Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lahi na sad nga istorya ang atagaan nato og kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Yun na pa. Sa di pa ta mapadayon, ayaw mo kalimot sa kong hangyo sa pag-subscribe and click the notification button sa tuang YouTube channel para mapalambo pa nato ug mapadayon pa nato ang paghatag og mga very exciting ug very motivating ug puno sa inspirasyon nga mga istorya nga hatod ka nato sa ato ang mga subscribers nga nagpaminawan sad nato ug naengganyo nga mopada sa ilang kaugalingong SWAT. And in fact karon lahi na sad nga subscriber ang tagaan nato og chance nga madungog sad ang iyang istorya sa iyang kinabuhi ug mao kana si Isa. Kung unsay unod sa iyang istorya atong paminahon karon taud-taud. And also don't forget to subscribe also sa Katabi with Ate Gems o i-click ang notification button kay naa dito ang ato ang mga repurpose nga mga content ug ang mga Tagalog version sa mga storya nga gihangyo sa ato ang mga kaigsunan sad nga di kayo makasabot og binisaya. Ug kung kamo ginahanam mo nga mopadasad sa inyong kaugalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check lang ninyo ang video description below para makuha gyud ninyo ang tibuok email address mga ka-dear friends. So dito maglangay ug ani-ana ang istorya ni Isa. Diri lang sa itong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Kining istorya ni Isa nga itong pagkabasahon karon, nag-resemble kini sa kinabuhi sa matag ordinaryong Filipino. Labi na sa mga kaigsuonan nato nga gikan jud sa ubos unya naninguha nga makaginawa sa kinabuhi ug makatabang sa ilahang pamilya. So, brace yourselves. Kung ginahan mo nga magdagpan niyo, kung makahilak mo sa istorya, hala sige buhata. Mao kini ang life story ni Isa. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo ug maayong adlaw usab sa tigpaminawan sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Isa, turning 30 years old karong tuiga. Tulumi ka man igsuon ug ako ang kinamanghuran. Nagsuwat ko sa kuwang istorya sa kinabuhi kay gusto na kong i-share ang akong kaagi sama sa uban nga mga letter senders. Dugay na kong tigpaminawan sa mga storya sa radyo sa una kada Domingo katong Barangay Love Stories. Sa akong ninumduman nga pugson gyud nako nga akong kagalingon nga di makatug kada udto matag Domingo para di na ko ma-miss ang imuhang love story. Di lang ko maghatag og clue kung taga-asa ko nga lugar kay doon na rabay daghan nga mga taga-amo nga mga followers pod nimo sa imong YouTube channel. Simple ug kayo ang kinabuhi kay nagpuyo mi sa bukid nga part sa among lugar. Akong amahan usa ka operator og chainsaw ug akong inahan kay usa ka plain housewife. Pero usahay magpa-maid siya para makatabang sa kalisod. Bisan pagpobre mi, sukad nakamatngon kog buot, wa man po mi makasuway nga nagutman kay nga akong amahan mahilig kayo ug mga lamian nga mga sudan. Dunay mga adlaw nga walay kita akong amahan pero kugihan man siya nga magluto og utan. Usahay magluto siya tinunuan nga utan, mangita og ulang o hipon sa sapa. Kunya, kung wala gyud mahimo, mag-ihaw og bisayang manok. Maayo kayo ang akong amahan, kay wag mi makasuway og bunal o kusi man lang kaming tulo ka man nagigsuon, bisan pa sa kapalahubog nini. Labi na niya itong bata-bata pa ang among amahan, kung makadil og kahoy, wag gisipyat, magtagay, kauban sa iyang mga hauler og mga helper. Nagdako mi sa una nga naay kalisang kay sa among lugar, ug naay hubog kanunay pod naay away. Di lang away nga istorya kundi away nga naay tinigbasay o binatuay og mga dagkong bato. Katong bata pa ko, kumakainom na gani si tatay taguan dayon na ni nanay ang mga sundang ug kutsilyo. Kay gamayng bikil, dayo paggawas og mga hinagiban ug magsigig away sila si nanay ug tatay sa una. Hangtod nga sige pud mi
ug layas. Pero nga mong layasan, sa igsuon na pud sa kong inahan. Mao nga after pila ka adlaw, apason dayon mi ni nanay, ni tatay, ug naay dala nga kwarta og pagkaon. Dayon magkauli na pud sila, ug manguli na pud mi dayon sa amo. Mubalik na po si tatay, siya panginabuhi sa pagpanggabas kay kuso pa man ang gabas sa unang panahon. Pero mo lagi na, ang kita, kutubra o panudan. Malipay gid mi ug makatilaw dayon mig lami nga mga sudan sama sa lambay, mga klase-klase nga nukos o kugita, mga kinasun ug mga karne. Pagkaon gyud ang priority nila over sa mga material things, Papa Joe. Gabasero akong tatay pero ang among balay sasa or kawayan ra ang bongbong. Di pa gyud semento ang sahog, unya walay CR, unya ang atop buslot o gipangagay ay pagyud. Nagdako ko nga mao gyud na ang akong insecurities ang itsura sa among balay. Batiyon ko kauwaw kay ang uban namong mga classmate o mga silingan nindot sila og balay. Sound. Ngawong amahan, di mo gid siya magkugi og ayo-ayo sa among balay. Kung naibuslot o guba, iyara sa pasagdan. Sama nitong pag grade 4 nako nga naguba ang among hagdanan. Wa ni ayuha or ipaayo. Igor siya ningon nga dire ka namo nga paghinay mo kay guba ra ba ang hagdan. Naglibog ko nga nung wa ni ayuha nga kaya ra man unta niya. Or kung galing gikapoy siya, pwede naman pod nga magbayad og paayo. Pero wa gyud niya ipaayo. Mao ang ending, nahug ko sa hagdanan, Papa Joe. May pagkapiang nako, hapit mabali ang akong tuo nga puan sa kamot. May nalang kay makamao mang hilot si nanay. Siya ra pud ang naghilot ug sa akong piang dayon na gibangangan lang ug akong kamot og panyo. Unya gihaklapan og kahoy aron mas straight og balik kay nahiwi man pag-ayo ang akong puan sa akong kamot. Gawas sa insecurities nako sa mambalay, nagdako pud ko nga naikauwaw sa mga gamit nako sa school ug mga sinina kay sukad elementary wa gyud ko mapatahian og uniform. Uniform nako elementary, usa ka palda, usa ka white t-shirt, mong kanunay ra ko mag-civilian atong pag-elementary nako. Kung naman gani mga bagong sinina, mao nay akong balik-balikon pagsuot hangtod nga mapuhaw na sad ang kolor. Masuya ko sa ubang mga nanay nga supportive kayo sa ilang anak labi na og naay event or sayaw-sayaw ug naay scouting. Kanang uniform sa scouting, di ko makasuway ana og suot bisan og kausa. Suya gyud kayo ko sa akong mga complete uniform sa uban akong classmate. Complete pa gyud sa gamit or mga school supplies. High school na ko pero akong uniform kay tinubuan ra sa akong ate. Mayo akong ate kay gipatihian og uniform nga gigamit niya for 4 years. Unya, mao na pud ang akong gipadayon og suot dihang ako na pud ang nag-high school. Pusaw na kayo og kolor, unya nipis na kayo ang tela. Pagka second year high school, wa na gyud makagwanta. Nihangyo na gyud ko sa ako ang nanay. Nay, pusaw na gyud kayo kung uniform. Uy, pwede ka magpalit og bag-o nga uniform, nay? Nalipay kay ko sa tubag ni nanay. Sige. Inigadto na ako sa lungsod, mamalik og bag-o nga uniform nimo. Way kabutangan sa kong kalipay pagkita na ako sa parisan nga uniform nga humandaan. Napay usa ka puti nga blouse ug usa ka t-shirt. Wash and wear ako kay di na pwede mag-civilian sa school. Sa high school, Papa Joe. Artihon mo ko ka babae, mong gusto kong limpyo kanunay mo nga kada hiniguman sa klase, manglabagyo dayon ko sa akong puti nga t-shirt. Kay mauputo nga kung suoton inig kaugma. Rain or shine, manglaba ko. Kay way palya nga akong suoton inig sunod adlaw. Wa ko'y masulob ug di ko manlaba, Papa Joe. Ang akong mga sapatos nang liki na ang lapalapa kung mag-uwan or makalabay og nailapok musuyop gyud og tubig. Unya, mo gihangyo na ako sa kong tatay. Tay, paliti kong sapatos bi kay wa na ko'y sapatos. Lakaw, ing na si nanay nimo, tubag pa niya. Nidalay na po ko gato ni nanay para magpalit og sapatos pero ang iyang tubag. Sabadiya isa way kwarta. Pinasinghag pa nga tingog sa kong nanay. Naamang kukuno kay kwarta yung si tatay. Matod ko pa. Wa, lagi. Singhag na sad niya. Hakog kay kanay, mayroon ba og imo ng kwarta kang tatay man na?
Pagtubag pa nako sa kong nanay ni samot siya og kasuko unya gibali-bali ko niya og sagpa dayon gibunalan pa ang akong ulo. First time to nako nadapatan sa akong inahan. Nalipong ko sa gibuhat ni nanay kay kusugman kaayo ang paghapak sa akong ulo. Nakunaw na dayon ko nga murag di naman ko niya anak. So kada to wa nagi ko paliti og bisag kausa hangtod nga nag-Christmas party na. Mauwaw ko nga moapil kay wa ko'y sapatos ug wa ko'y tarong nga sinina nga akong isuot. May na lang, kay diha nga akong igagaw nga gikan sa Manila. Unya nindot kay siya og mga sinina, mao nga nang huwam na lang ko. Second year high school nako dalaga na og makamauna nga mauwaw sa akong mga classmate. Masuya po ko nila kay kasagaran nila mga bag-o og gisulob pag Christmas party. Pero ako, hinuwaman. Wasa ko idea, diin sila nakaibaw nga hinuwaman ra di ay ang akong outfit. Ila pa ang ginaong og ingon nga, "Yaks, manghuwam ra di ay para naay nindot sinina sulubon." Nauwaw kay ko. Pero sa may mabuhat nako, may na lang kay wanay klase pagkaugma, kay Christmas vacation naman. Paglabay sa pila ka adlaw nahuman na ang bakasyon og namalik na mig eskwela pero sa kadlaw niya na nasakit ko, mao nga ni absent ko Papa Joe. Gipangita day ko sa akong mga classmate. Unya, ipangita sa nga mumbalay kay naay amutan nga ako na lang ang wa makaamot. Ayo, mo ni balay nila ni Isa? Nabatian pa nako nga tingog sa akong mga classmates o paglili nako. Nakita nako ang pinakabuli sa akong mga classmate ug kadto pagyud ang nagnaong nako nga hinuwaman ra ang akong outfit pag Christmas party. Ako nanay ani atubang nila. Gilantan ra ba siya? Dili ka eskwela. Naaday mi amutante, si Isa na lang ang wa pa kabayad. Matud pa sa akong classmate nga bully. Nitubag po ang akong nanay nga, "Na, ugma na lang, sa Isa na lang mo bayad ana." Gikulbaan ko, nagpaminaw, kay basin musud sa mong balay, unya gubaon ra ba kayo o gubot pa kayo. Ang among bintana kay abli raman nilayat bitaw na ang bully na akong nga classmate, unya nililipod siya. Sa sud, unya ako, diara sa sahog naghigda. Puting tago na ko, kay mahadlok ko nga makit-an. Kasi di mawaw sa mong balay nga busluton, unya gisiun pa ang banig. Nagkatag ang mga unlan, unya daghan pa kayo mga gipangsabit nga mga sinina o sako sa bungbong. Gawas pa ng kagubot sa mong balay, gubot pod kayo ng itsura kay kinsa may ganahan nga mag-ayos-ayos nga nasakit man gani ko. Siyempre, wa ko'y kaligo, nangalkag pa ang akong buhok. Nisamot na akong kauwaw o kahadlo kay nakaibaw ko nga mukatag na po sa mga eskwelahan kay nakasiguro ko nga ipanabi na po ko sa akong mga classmate sa among kahimtang. Usahay, makapangutanan na sad ko nga murabag way pakabana ug pampanlimpyo ang akong mama sa among balay. Unya ni santop dayon sa ko ang unahuna ang pag-graduate sa akong ate sa pag-high school. Gipalitan si ate og white sandals para siyang graduation ug napay make-up. Busy kayo ang tanan niadtong panahona. Gihandaan gyud nila ni tatay ug nanay si ate. Gawa sa handa nga mga pagkaon ilang gihawanan ang nataran ug ilang gilimpyuhan ug gipangkuha ang mga dagkong bato unya gipalapad ang yuta at tubangan sa among balay. Unya nag-arkila sila og sound system para magdisco inig kagabi Papa Joe. Si nanay napoy gitunol nga paper bag nga iyahang gift kang ate. Duha ka mga nindot nga sinina, color pink ug color green. Makamao na pud ko maibog, mao nga nangutan ako sa akong nanay. "Nay, nindot lagi na, napo ko'y ako, nay." Pero igor ako ning itubag nga, "Panrabaho mog tarong para makapalit mo og nindot ug sa gusto ninyo." Mao ginay ni tatak sa akong utok Papa Joe. Nga muskwila kog tarong para makatrabaho unya makapalit sa akong gusto. Nagbinutan pud ko para malipay si nanay ug tatay nako. Ako yun kanunay limpyuhan ang sud sa among balay para bisan og dili sementado at least limpyo tan-awon. Kung na may gamayng guba, akong ayuhon og pandayon. Di na ko magpaabot nila ni nanay ug tatay nga sila pay moayo kay pasin og dugay pa kayo mahitabo. Nitagam na ko nga gipasagdan ra nila ang gubaon nga hagdan mao nga nahugko og napiang. Kayahon nako bisan og babay ko. Mupalit kog mga wallpaper para ipapilit nako sa mga bungbong nga kawayan nga gubaon. May na lang nga matabunan ang mga bangag ug buslot. Magtigom kog kwarta nga sobra sa compound sa eskwelahan para makapalit kog wallpaper
Kay barato raman pud unya akong ipilit sa bungbong ug munindot na gyud tan-awon. Maningkamot gyud ko nga ma-maintain ug organize sa mga butang-butang sa sud sa mua para di na ko mauwaw og naay musud sa amua sama niya tong surprise ko nga giadto sa ko ang mga classmate. Wana di ay ni padayon og eskwela nga akong ate sa college kananabaho siya sa Manila. Mupauli siya sa mong bukid kung naay okasyon. Unya maghinam-hinam kay ko. Kay basin og naa siya da nga pasalubong si ate para nako. Naghandom ko nga bisan ta og mga sinina lang or mga underwear kay wa na magyud ko ang mga gamita kay di naman ko palitan. Ako mga gamit sama sa bra kay tinubuan sa akong ate og nanay. Pero pag-abot ni ate gikan sa Manila, daghan siya og mga pasalubong nga mga biskwit ug nilata. Gipanghatagan niya mo silingan. Iya ra pud gihatagan og sinina iyang amiga pero ako Papa Joe, wa gyud koy ako. Ang sinina ni ate, mga short ug islander nga chinilas kay gihatag sa iyang amiga. Imbis unta rin ako. Pero wa na nako gisakit. Okay ra nako. Nagulang ko kay pista sa mua unya wa gyud koy masuot nga arang-arang nga sinina. Akong gibuhat nangukay ko sa mga sinina ni ate unya nakoy nakit-an nga color maroon nga t-shirt, ako dayon gisulob. Pagkakita ni ate nga akong gisulob, iya day kong gikusi o giingnan nga nganong imo man nang gisuot. Hubuan na. Ako na itong gipalabay nga higayon. Unya niabot ang adlaw nga ako na pud amo graduate sa high school. Wag yapon ko paliti og bago nga sinina o sapatos. Akong sandal kay nuwaman. Way preparasyon nga nitabo. As in, human sa programa, nanguli unya naniudto. Ang sudan namo sobra pa sa mapamahaw nga murag wa ra gyud tong adlaw. Mo na nga di na ko malikayan nga ma-compare ang graduation sa akong ate nga bungga kayo ang preparasyon. Pero gisabot ra pud nako. Basin lang og naatlan nga wa gyud kwarta ang ako mga ginikanan niadtong panahon na. Nangay na lang ko 50 pesos para load og hihatagan ra man pud ko. Tungod kay human ako high school gipadto ko ni ate sa Manila para makatabang og bantay sa bata. Kay bago pa siya nanganak sa iyang first baby. Ang gingon na niya nga mutabang na kog bantay sa bata. Pero lahi ang netabo. Kay iya na mong gisugo-sugo pagpanlabas sa tanan nilang bulingon sa iyahang bana. Bisan tuod og dili ko pinalitan og gamit sa kunanay pero ko palabha og daghang bulingon. Nga kadabang amo agyutan ng bulingon. Mao nga sa tinod lang wa ko naanad nga manlaba nga purting daghana. Wa na ko'y hunong sa pagpanlaba. Mao nay napamay mga lampin nga ako pang apilon nga sinina sa bata. Nalabhan ako. Kapoy na kaya ko lawas. Gusto na ko mupauli sa mong bukid kay di na nako kaya. Mayon ta og tagaan pagkukwarta ni ate para pagkonsuelo man lang. Para makapalit sa ko ang mga gamit pero wa ko hatagi bisan og gamay. Pagkaon ra gyud ang libre didto. Ang akong manoy nga usa sa akong maguwang naapo dito puyo. Siya maghatagan ako 100 pesos pang load. Pero si ate, di gyud siya mohatag nako. Manawag ko ni mama o ni nanay kay gusto ko nga mo pauli kay daghan na kay ko samad-samad sa akong mga kamot. Agi sa akong pagpanlaba. Pero wa po ko niya papulia kaya nakinahanglan pag nagtabang ang akong maguwang. Usa kadlaw niya gipakuyo ko ni ate sa mall sa Muntinlupa kay gidala niya ang baby para patusukan niya og earrings. Paghuman ang ato mi Jollibee. Pero ang order sa akong ate kay usa ka ice cream sa iyang baby. Ug usa ka spaghetti para niya. Wa ko orderi. Naglingkod ako sa lamesa samtang nagtan-aw nila nga nagkaon. Pagkataon ningon akong ate nga, huwat tala nang mahuman og kaon si baby kay di man na niya mahurot ikan litiwas. Unya, isobraan po ko niya gamay nga spaghetti, mao nga nakakaon taon ko gamay. Human na mog kaon, padong nami manguli, diyang nakalabay mig bargain sale nga tag 50 pesos. Ningon ko sa akong ate nga mamili ko og blouse. Mupalit ko te, matod pa na ako niya. Naaday kay kwarta, pangutana pa ni ate. Oh, nako sobra 50 pesos sa mga hinatag ni Manoy nako. Mao to nga namili dayon ko Papa Joe, kay lagi bargain. Ang uban ay mga discoloration. Ako napili kay pink nga t-shirt nga naay burda nga Angry Bird. Mao pa to ang first nga sinina nako sukad ko nga gida ni ate sa Manila. Month of August kadto fiesta sa mong sitio nakauli ko sa amo.
Nakalingkawas na gyud in taon ko sa pagpanlaba. Sa tinud lang, di kay kanara ang akong main concern nga nung gusto ko nga muhawa sa ilahang ate. Gamay ra man gyud ang ilang giabangan, mura ra og usa ka kwarto nya anha mi matuog tanan. Nagyoy mga gabi nga makamata ko nga birahon ang akong habol sa bana ni ate. Kung nakatuog na ang tanan, yang hinahinayon og bira ang akong habol hangtod nga makita ang akong legs or unsa may gusto niya tan-awon sa akong lawas. Muna akong trauma dito sa ilaha. Diyan nakauli na ko sa mua. Akong gisulti ni nanay ang gibuhat sa bana ni ate. Ningon na po siya na ako nga, di na lang nato na padakon kay wamabog kay kapa. Unya, padayon mi sa pagsultihanay sa akong nanay ug ako siyang giingnan nga gusto ko nga nay may tabo sa akong kinabuhi. Nay, ganahan ko muskulag college. Asam sa tagagasto ana day. Ay suwayan ragod na ako. Tubag ko pa. Buwan ka to sa Mayo tuig 2014, giingnan ko sa akong nanay nga magpa-enroll ta day. Ganahan magkakamuskwila. At tutag St. Michael, lipay kay ko Papa Joe. Tinuod nay, o lagi, ugma, pa-enroll ta. Ug tuod man, naka-enroll ko sa affordable nga school sa among lugar. Gipalitan ako og tela ni nanay para sa akong uniform ug bag-o nga mga notebook. Pero sa kahapon niya to, niabot nga hubog ang akong tatay ug nasuko siya kay nganong eskwela-eskwela pa kuno kog college. Gasto-gasto ram na mong college eh. Kisa may mo gasto ana. Taas pa kayo ang pangandoy nga filingon kay ka. Gawa man tay ka gasto. Matod pa ni tatay. Suko pa nga sulti ni tatay og nahiubos ko bisan og hubog siya. Murag gikumot akong dughan sa akong nadungog gikan ngadto niya. Ako good. Ako'y gasto. Tubag pa ni Nanay Papa Joe. Naghila kong taman sa akong kayubos pero okay na gyapon. Kaya nadayon man yun ang akong pag-eskwela. Usahay magipit pero never yun sila nga nagautang-utang pang tuition o pang allowance na ako. Kaya ra kayo nila. Hadlok na sila kay abi nila og mahal ang pagpa-eskwela o college. Pilar may istorya, graduating na ko niya February 17, 2018. Na-admit si nanay kaya nag-mild stroke. Goal kay ko kay gawa sa kuyaw nga kahimtang ni nanay. Daghan na pud kaayo kog absent og mga exams nga na-miss kay mabantay man ko sa ospital. Usahay, mutabang ako mga igagaw og bantay. Unya, samtang wa pa si nanay nakauli sa balay, adto ko magtulganan sa akong mga igagaw, bali upat mi ka teenager nga nag-uban og puyo sa balay kay wa man pud pirmi ang ilang inahan. Hangtod nga nakauli na si nanay sa balay. Naanan na ko nga adto magtulganan sa akong mga igagaw. Okay na ni nanay. Nga adto ko sa akong mga igagaw kay usahay, iya gani kong padalhan og sudan. Kung nga magabi na gani, ingnon ako ni nanay nga lakaw na kay gabi na. Abi gyud na kong okay ra niya. Pero binali di ay ang iyang pagka-okay. Kay maunalay ako nadunggan nga, nikalat nga, chismis nga, dito sa mga silingan nga kuno, wa na ko atimana ang akong nanay. Unya, ako pud kuno, ang hinungdan nga nagka-mild stroke siya, Papa Joe. Niyatong igayuna na human na ang tanang exams, thesis ug uban pa. Graduation na lang yun ang kuwang. Pero wa na ko igana, mupaso, mao nga akong giingnan ang akong sir nga, Sir, pwede din lang kumupaso. Di man po ko makapaso. Akong nanay kay na mild stroke man. Ha? Ayaw, uy. Paso lang kay once in a lifetime rabaya ni. Sayang pod. Tubag pa ni sir. Di lang yun ko, sir. Kay napa may problema sa balay. Kibaw ka, problema, malagpasan naman na. Human sa problema, believe me. Ug kung sa kadaghan sa mong problema, mapoy kadaghan sa blessings ni mo pohon. Ug mulabaw pa. Paso lang kay sayang. Ako nalay paso nimo ug wa kay escort. Gipugos gyud ko ni sir. Mao nga ako siyang giingnan nga di ko kay moadto kog Manila para mangitag trabaho. Isa, di man tan ako ni isulti nimo no. Pero ako na lang isulti kay aron mo pasok ka matud pa ni sir. Unsa man na sir? Usa ka sa with honors? Mao nga sayang kayo di ka mo paso? Ha? Tinuod sir? Pero di man ko bright, labi na og oral exams. Dagabag ko gunahon-naon, kumupasok ko kay napay daghang bayranan.
Mamalit na pugog suoton, sinina og sandal, pamasahe balik-balik sa eskwelahan. Hasol kaayo. Yes, Papa Joe, usapod na sa akong mga problema kung mupasok ko. Gisuwayan akong text akong ate nga nasa Manila kung mahatagan mo ko niyang kwarta, pero gabilibaran ko niya. Maybe wapod siya kwarta. Gisuwayan po na akong text ang akong tita nga nakabana og foreigner, pero na wrong sense siya nako, Papa Joe, ug mao ni ang text nako. Tingnan mo yan, nanghingi na naman si Isa ng pangsapatos, ayokong bigyan. May gani kinami sa kasilingan nga bago po ni graduate. Gipahuwam ko niya sa iyang sandal nako, katong iyang gisulob pag-graduate niya. Nakahuwam po ko sa lain-laing mga tao nga worth 300 pesos para pag-hair and makeup. Unyaw sa adlaw na sa akong graduation, Papa Joe, ang akong mama sa kuwing agaw ang ni-escort nako. Kay di lagi makalakaw si mama. Di po si tatay, kay mauwaw siya mapasok. Adlaw na sa mong graduation niadto, sa school niadto ko dito nga pamasahe ra gyud paingon dito ang akong nga kwarta. Wa na ko extra nga kwarta para paniudto o pamasahe balik. May na lang kay gilibre ko sa akong classmate og paniudto. Ang pamasahe pauli na lang akong problema. After nun man ang graduation unya nalipay ko kay niabot ang akong igagaw ug ang iyahang mama. Ang akong ginahuna nga basin librehon ra ko nilag pliti inig uli. Pero human sa graduation ingon sila nako nga napaslay lakaw. Muna lang kuno sila pag uli. Patay. Kung saan ako pag uli, nga wa man ko'y ikapliti. Pero nakabantay siguro ang mama sa ku'y agaw sa akong naong nga nabalaka kayo unsaon ako pag uli. Okay ra kada Isa? Nakay pamliti diha? Pangutana pa niya. Niduko ko og nitubag nga. Wa lagi te. Kaluoy pud taon nimo eh. O diya dawatan ni imong pamliti. Nakatuog yun ako mga luha sa kalipay nga dili ra gyud di ay tapasagdan sa Ginoo, Papa Joe. Gihatagan ko og 100 pesos ni ate. Pagabot sa mua, ngit-ngit kayo among balay. Wa pa ko'y panihapon. Nakapangutanag gyud ko sa akong kagalingon nga. Ano kang malas kayo ang mga special nga adlaw nako sama sa akong birthday. Kay bisan ko sa wa yung kay numdong nga gihandaan ko ug bisan og ginagmay wa gyud. Graduation sa elementary, high school ug college, murag wa gyud nila. Bisan usaon ako baliwala nga dili i-compare ang kagalingon sa akong ate pero di gyud mawa sa akong nahuna nga makapangutana kay si ate halos mapuno ang album sa kadaghan og pictures niya sa iyang graduation. Pero ako, wa gyud ko picture bisan og usa ka buok sa akong pag-graduate sa elementary, high school ug college. Kamanghuran man ta ko, di ba ingon nila nga pinangga gyud ang kamanghuran pero nganong ako dili man. Pagkaugma niadto ko sa balay sa akong igagaw unya gisugat ko niya istorya nga di maayo. Kinanabi ko no nga akong nanay nga lagi wa ko'y hinungdan nga pagkaanak. Mabuntis na ko kog sayo. Nasagmuyo ko, Papa Joe. Wa ko masayod nga nung ingon adto ang pananaw niya nako. Nipauli ko sa mua unya akong gipag-istoryahan ang akong nanay parte siyang gipanabi sa among mga silingan. Wala wa man ko magsulti ana. Tubag pa sa akong nanay. Muna ako na matikdan nila. Di sila makasulti sa kong tubangan labi na si nanay. Nakaibaw akong tatay nga di na gyud ko okay mao nga nangita siya pamaagi nga makapliti ko paingon sa Manila. Pagabot ako sa Manila, una na kong trabaho mao ang pagkatindira sa bakery. Tag 130 ang sweldo kada adlaw. Di ako nagstay sa akong maguwang unya daghan kay silag plano nga kuno kung makatrabaho na ko og tarong nga related sa akong kurso. Kuhaan ako sila og multicab para pasaheroan. Unya ako kunong paeskwelahon ang ilahang anak. Nasya ko silang plano. Kay wa gani ko kasudog tarong nga trabaho, nagkwenta na daan sa akong sweldo. Ang gamay nga sweldo nako sa bakery maoy akong gigamit paglukat sa mga requirements sama sa NBI, PhilHealth, SSS, Pag-ibig ug PSA. Na short pa ko sa akong kwarta. Pagkuha na kong PSA, mahal man di ay ang bayad ug di kaabot ang akong kwarta. Ni-chat ko sa akong ate. Te, pabayluas ko di kwarta bi kay kuwang akong kwarta. Nikuha mo kog duha ka PSA. Ni-reply po dayon siya nga, nganong duha man imong gikuha?
Usaon na nimong usa. Kabugo pud nimo Bahala ka diya Duha nga akong ikuha Papa Joe kay mukuha kog passport original man ipasa. Tubag ko pa. Damgon ako nga mag-abroad Papa Joe. Ni-reply nga akong ate nga, unya, usaon na nimo ron? Pila na lang nabilin sa mong kwarta? 150 te. Di gyud ko makatuo siyang reply nako. Tanaw na to, ug asa na mabot imuhang 150? Ha ha ha. Ug chance ko nga moadto o wa gyud chance kung adto ko mga higtabang sa kong pamilya mo nga ni chat ko sa tag-iya sa bakery para manguhab ko kwarta. Gipahuwab ko ni 300. Iyang gipakuha sa bakery. Laing tao pa ni tabang nako, pero at least hapit na makumplito ang akong requirements. Padayang gyapon ko sa akong trabaho sa bakery unya kung maka-day off ko, sige glakaw para mag-apply. Pero wa jud ko madawat. Unya sige pa jud ko mahilantan. Nakadungog ko nga niingon ang bana sa akong ate nga naunsa man itong pag-asa kanunay man ni nasakit. Unya niabot ang adlaw nga naglalis mi sa bana sa akong ate, which is di na ko madetalye ngano kay taas na kayo ang akong story. To make it short or to make the story short, nilayas ko sila ha. Gibalhin ko sa Laguna sa tag-iya sa bakery. Nag-inusara, why ginikanan, why pamilya. Bisan og tag 130 akong sweldo sa bakery pero magpadadaan ko nila ni nanay ug tatay. Kay wa ko nagdumot nila. Grabe ang akong pagtipid sa Laguna. Kay ang 20 pesos, mo na akong budget sa sudan tibok adlaw. Ang 10 pesos nga dilis o buwad bulinaw ug itlog maura na madali-dali nako. Nakabantay na gud ang tindero sa akong suki ug bulinaw Papa Joe nga mo'y pirmi na kong palitan. Nangutana siya nako, ano sige kong palit og bulinaw. Nitubag ra pud ko nga paborito kayo nako ng dilis kuya. Night shift ko sa bakery. So sa adlaw magsigi ko og pang-apply og lain trabaho. Hangtod nga sa kaadlaw na hire ko as cashier sa usa ka mall. Tungod kay wa man ko'y kapuy-an, nihangyo ko sa tag-iya sa bakery nga adto lang gihapon ko mopuyo bisan og ni-resign ako. Nisugot pud siya. Basta iniguli na ko gikan sa mall, manghugas ko sa mga gamit sa mga bakery ug mga utensils. Unya, kung day off ko sa mall, mo duty ko sa bakery. Kapoy na kayong sitwasyon. Kay whole day ko nga magbarog sa mall unya iniguli, manghugas ug daghan kayo. Inig day off na ako sa mall, mo duty na pud ko sa bakery. Pero bisan og sa kakapoy na anad ra ko. Kadugayan, nadugay na katigom-tigom ko ug una na kong project, mao ang among balay sa bukid. Nagpadala ko kwarta ka nanay para palit og hollow blocks, kabilya o graba kay gusto ko nga ipakongkrito ang among balay. Ang pila ka buwan akong tinigom nakaabot gyud og 11,000. Maoy akong ipadala kang nanay ug tatay para palit og materyales sa balay. Nay, napalit na ninyo? Pangutana ko pa di nakatawag ko nila. Og mapami mo palit day, tubag pa ni nanay. Pagkasunod adlaw nanawag na pud ko ug nangutana ko napalit na ba nila ang materyales. Unya nitubag nga nakapalit na kuno sila. Asa man nay, picture kuno kay mutan-aw ko. Og tuod man, nag-send og picture pero gamay ra kaayo. Di gyud mao sa akong gisugo nila nga base sa akong estimate nga gipadala nila nga 11K. Grabe. Murag gikumot akong dughan ato Papa Joy. Pila ka mga cravings nga sudan akong giantos para makatigom. Pila ka mga sinina nga wa na ko gipamalit para makatigom kay maoy akong pangandoy nga ma-improve ang among balay. Nanong ka naramay nyo na palit? Pangutan ako pa nila. Ay, marom ko na maigo sa kwarta good. Tubag pa nila. Wa na ko makagwanta ako sa giprangkahan o pangutana. Nay, nanong ingon anak man? Kay baw ba mo sa kalisod para lang makatigom na ko kwarta? Diri? Kanang kwartaha matigom ko na para padadi ha? Halos kada adlaw magbuwad kong bulinaw, itlog para makatigom lang og kwarta? Halos wala gani ko'y pahuway? Nakaila ko sa disappointment nako sa kinabuhi. Unya nitubag si nanay nga nagkanga-kanga. Nagamit mo na mo ubang kwarta isa. Gipayon na mo ang makina.
Nasakitan gyud ko niya tong mga higayon na. Pero wa na ko nakiglalis pa. Ang akong gibuhat, wa na ko nagparamdam. Sud sa 3 ka buwan. March 2019, nakabalin ako og laing boarding house duol sa mall nga akong gitrabahoan. Unya tungod kay pamilya man, nibalik ko connect nila ni nanay o tatay. Human sa kontrata as cashier sa mall, nang-apply kong balik, unya nadawat ko o na-assign ko sa office department. Dako-dako na ang akong sweldo as office assistant. Unya, nibalik na po ang akong ambisyon nga magpausab sa among balay. Mao nga nagpadala na po kong kwarta para palit og materialis. Salamat in town. That time, napalit na gyud nila. After 3 years na akong panabaho, nahuman na gyud in town ng balay nga akong gipatukod. Dahil 2 ka kwarto, usa akoa, usa ilahan ni nanay ug tatay. Di na ko ma-imagine nga sa akong sweldo nga 500 plus ang adlaw. Nakapatukod kog balay. Grabe pud ang akong pagtipid. Wa ko'y laglaag. Ang mga pangandoy nako nga mga nindot nga mga sina, wa pa nako gi-priority. Mas nagpatigbabaw usa nako ang pangandoy nga masimentado nako ang among balay ug walay buslot. Nakabalay naman ko. Niresign ko sa mall kay nadawat ko lang trabaho as customer service representative sa laing kompanya nga mas maayo og benefits. Nakatigom ko Papa Joe. Unya, year 2022, akong gitabangan akong igsoon nga babae para sa ilahang business. Unya pagkasunod tuig, akong igsoon nga lalaki na pud ang akong gitabangan. Yes, Papa Joe. Wa ko nagdumot sa mga nagian nako. Wa ko magdumot bisan kinsa. Gitabangan ako sila kay dili pud ko ganahan nga ako ra ug naa sila ang naa ug sila wala. Sa pagkakaroon malipayon akong ibalita nga mapalit na nako ang akong mga gusto. Padayon ko nagtabang sa akong pamilya. Usaray ako masulti sa tanan nga bisan ug unsa kalisod ang inyong gitubang karon, ayaw pag-surrender. Ang kinabuhi usahay pait kayo, pero hinumdumi nga ang kalibutan nagtuyok. Dili kanunay nga naarata sa ubos. Kinahanglan lang yun nga mulihok ta ug maginahinay ug tuyok paingon sa taas. Kung paminaw nimo nga dili patas sa kinabuhi, hiwat lang moabot ra gyud ang panahon nga ikaw na pud ang paboran sa kapalaran. Sa tanan na nagian na pamatud-an nako nga kaya nako nga mobarog bisan og mag-inusara. Uban sa pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo. Daghang kay salamat Papa Joe sa pagbasa ug hinaut pa nga adunay ma-inspire sa akong istorya sa kinabuhi ug dili mawad-an og paglaom. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa sa akong istorya sa kinabuhi. Imo magtatampo, Isa. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham.
hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.